Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRC Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, ngano nga ang atong simbahan nga Katoliko dili man mag-endorsar og mga ngalan sa mga politiko diha sa atong pagabutuhan o panahon sa eleksyon. Okay, pahaom sa atano sa panahon diin umaabot na ang atong eleksyon. Kining atong ipaambit kaninyo no sa maong pangutana ato ning nasabtan mahitungod ni ana no para nga maninguha ta mga masabtan nato ang atong otoridad sa pagtuo. Kay basin baya daghan kanato ang wala no kasabot kung ano nga ang atong simbahan nga Katoliko dili man mo endorsar og mga pangalan sa kandidato nga angayan natong pagabutuhan. Ang giendorsar lang no sa atong simbahan mao nang kana bang guidelines. Ang guidelines nga
Example nga unta ang atong pilion kadtong maayo gyud og record nga dili mo palit og buto, ug unsa pa ng quality sa usa ka kandidato nga mahimong angayan gyud siya sa maong posisyon. Mura manggali na siya common kaayo na siya sense, no, kung unsay maayo nga kandidato o dili. Maura na i-endorsar sa Katoliko, no, sa atong simbahan ang qualification. Pero nung ka mo endorsar gyud og kana bang pangalan sa kandidato nga kini si Mr. So mao ni angayan atong butuhan, atong i-endorse siya, no, dili gyud mag-endorsar ang simbahan kundi kana rang qualifications o kana bang hiyas, no, maura na iyang i-endorsar sa angay pagabutuhan, no. Ngano man nga mao na gibarugan sa atong simbahan, no, nga Katoliko. Well, no, sa ato gong panginsusi, kining Katoliko nga tinuhuan, dugay na dyan siya kaayo, no. Kung ikumpara sa ubang mga tinuhuan, dugay na kaayo ang iyang eksistensya diri sa kalibutan. Mao nga kung ato bang maison bas pagunahuna, mas eksperyensyado siya pag-abot sa mga butang gani nga, for example, kanang gikabangian o kanang mga controversial issues. Kung atong hunahunaon, mas eksperyensyado, mas daghang nasayran ang simbahang Katoliko may tungod aning mga controversial issues. Gikan pas tinuhuan, magoberno man, ngano man. Kay mas una man yun ng Katoliko pod kung ikumpara sa ubang mga pundok sa tinuhuan. Mo supak mo nako ana, no? Mo supak mo nako. But pasabot, mas daghan na siyang nasayran, no? Mahitungod aning mga ingon aning butang o politika o unsa diha. Ngano man kay imagine unang siglo pa ng Katoliko, no? Mga 33 AD. Unya kanang ubang mga pundok sa tinuhuan bag-o lang na ay 1914, na ay 1874, na ay 1830 lang, 1954, awahin na kayo na sila. Dayon hatag ta ninyo og kana pong example pananglit, no. Ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo mag-endorsar magyud na sila, no. Sobra pas endorsar kay kuan man matawag manggali na tug black voting, no. Ngano man kay og unsay imando sa ilang labaw, mga ministro gikan pagyud sa taas, gikan sa executive minister, sanggunian o ganang mga ministro nila o unsa na ilang sabutan. Nagkasabot na sila, naghiusa na sila sa kanabang pilion nila, hashasan nila o kinsay ilang pagabutuhan din angalan ikuan yun, isulti yun nga mauni. Ang atong pagabutuhan din sanglit kay ang mga sakop pod matinumanon pod sa ilang mga labaw, mao na nga hiusahan gyud nila ang pagbutar sa usa ka tawo nga ilang gituboy nga mao gyoy pagabutuhan. Mo nang gitawag nato na siya og black voting. So muhatag gyud ba og ngalan, mo endorsar gyud ngalan. Now, gani moingon pa sila nga kining amo ang grupo mo gini insakto kay gahiusa man mi, no, kamong mga Katoliko wala mo maghiusa, no, kay dili man mo endorse ng inyong simbahan, no, mo pili nga mao gyud na siya may pagabutuhan then sundo ninyo tanan. Well, mo ni, no, kabantay mo nga kana galing mag-elect gali ta og Santo Papa kanang mabakante ng posisyon sa pagka-Santo Papa, ngano man nga dili man maghunghunganay, nganong dili man magtabianay kanang mga kardinal kung kinsay ilang butuhan, kung kinsay ilang pilion nga pagka Santo Papa. Tungod kay ang ilang sistema sa pag-elect og bag-ong Santo Papa kanang gitawag natog secret balloting. Secret balloting. Secret balloting ang ilang pagboto. Bot ipasabot
ang usak ka kardinal dili makahibalo kung kinsay gibutuhan anang iyang kaubang kardinal iyang tapad das pagbuto kay secret balloting man. Og maunay gihiusahan nila no sa atong mga kardinal, obispo, nga ingon ana ang sistema sa pagpili o pag-ilik og bag-ong Santo Papa. No? Panaghiusa gihapon na kay nag-usa man sila sa maong proseso. Subot ipasabot mga tinahod nga tigpaminaw kung unsa ang proseso nga gikasabutan gisunod o gisunod. So nag-usa ang atong mga kardinal sa proseso nga ilang gikasabutan. Dili na matawag og wala na panaghiusa, no? Kung masunod na. O gisunod yun as mga kardinal kay wa man gid po sila magtabianay, bawal man ang magtabianay no nga mayong kakisa may imong gibutuhan. O, bawal man po na sa ila. So mao na. Dayon kung maghisgot po ta sa atong eleksyon diri, example, ehemplo, kining atong eleksyon diri sa Pilipinas, kitang mga Katoliko gitudluan gihapon ta sa panaghiusa nga mauna nga ang simbahan igo lang mo endorse o guidelines. Pero dili gyud mo sultig ngalan, no? Pero sa dili pa nato nahisgutan, sa di pa nato nahisgutan, ato sang hisgutan pod, ako naman ning na explain pod sa miagi na tuntulamanon, pero atong usbon o palapdan pagani. Nga kung muingon sila no ang atong mga igsong Iglesia ni Cristo nga sakto gyud mi kay naghiusa man mi. Oh, nag-usa man mi sa pagbutar, wala man mi nagbahin-bahin, nag-idya-idya. Naaraba diya sa Juan 17:11 o Juan 17:21 o 22 nga nag-ingon ang Ginoo nga amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Muna nga kinahanglan mag-usa gyud ta, no? Unya atong timan-an biya wala nato supakan ng mando sa atong Ginoo nga mag-usa ta. Mo bitaw nga kitang mga Katoliko, labi na kaming mga CFD, ang among baruganan unta gyud nga kitang mga Katoliko dili gid ta mo biya aning atong simbahang Katoliko kay mao man gyud ni original nga gitukod ni Kristo, so mag-usa ra gyud ta diri. So gatudlo gihapon tag panaghiusa. Pero kung maghisgot tag panaghiusa, dili baya tanang panaghiusa giuyunan o husto sumala sa Biblia. Wala tay supak anang gitudlo sa mga Iglesia ni Cristo nga kinahanglan diya sa iglesia aduna gyud panaghiusa, dili nang panagbahin-bahin. Mao po nay tudlo nato sa Katoliko. Pero atong timan-an bisan pa manggali ang atong mga igsong Iglesia ni Cristo, kabalo man sila ana nga dili tanang panaghiusa husto. Nga naman pananglit no? Na may grupo sa mga kawatan nga nag-usa pod og kanang pangawat. Nya, kumo ba kay nag-usa sila husto na ilang gibuhat kay nag-usa sila sa pangawat. Dili, klaro kay na bisag ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo kabawa na nga dili maayo ng klasyas po naghiusa. Kana pong panaghiusa sa mga parehas naman no, kining mga robbers o kining mga tulisan. O naampoy mga tulisan nga organisado, nag-usa man pus pagpanulis, daghan mga kwarta, mao na ilang gihimong pangita. Mao na, husto na po dahil sila, kaya nag-usa man sila. Dili. Naamang po'y grupo nga nag-usa po, nga ambot na aba na diri sa kuan, sa Pilipinas, kay sa gawa sa nasod na ako'y nahibawa na naay grupo po nga gitawag og satanismo. Iglesia ni Satan o Church of Satan. Naapoy grupo ngayon na nag-usap po sila ang ilang pagtuo nga si Satanas mo ilang Ginoo. Nya, husto na di ay kay nag-usap man sila. Daghang klases po naghiusa, no? Daghang klases po naghiusa. Nakaroon mo ingon ta nga kanang gihimo sa mga Iglesia ni Cristo nga black voting, husto ba na, maayo ba na nga sistema sa panaghiusa?
doon na ba'y pananglit mangutana ta, naa ba'y example sa Biblia nga ingon ana nga kung mag-eleksyon ang kanang pangagamhan ng tawhanon o gobyerno sa tao, unya mo salmot magyud ang simbahan kay di man pud daotan ng politika basta maayo lang gyud pagkabuhat, pagka-dumala. Naabay example ana sa Biblia nga ang mga apostol o ang mga opisyalis sa simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo maoy nag-usa sila, dayon nagpili sila kay mag-ilik na ng gobyerno sa tao, moingon sila nga kini mo atong butuhan, then ila ding isulti sa ilang mga sakop nga o kini si Mr. X o si Mr. B amo ni atong butuhan yun nato tanan ha, di gyud ta magbahin-bahin. Naabay ingon ana nga sistema sa panaghiusa diri sa Biblia kung mag-eleksyon ang pangagamhan ng tawhanon. Kaya ko, mangyog ko'y nabasa sa Biblia. Ko'y nabasa sa Biblia nga ingon ana ang gitudlo sa mga apostoles nga panaghiusa, no? Wala, no? No, kitang mga Katoliko, kung sundo na to ang gimando sa atong simbahan, but pasabot nag-usa ta sa sistema nga gitudlo sa atong simbahan. Gani, no? Tagaan mo na kong example nga bisan ang atong mga pare dili mo endorsar og ngalan, dili mo hisgot og ngalan ba nga kinsay butuhan. Ang giingon sa pare ingon ani lang nga kung mahimo jud ha, dili nato butuhan ang usa ka kandidato nga dili maayo og kanang batasan nga kanang for example mamalit og boto, kanang pahimuslan ang kahuyang sa mga tao kay daghan mang mga tao ron ang nagkalisod o mga pobre, so posible matintal gayud anang vote buying. So pahimuslan day na sa usa ka politiko kay daghan man siya kwarta, so mamalit siya boto. Kanang klasyas kandidato dili nato na butuhan. Ang atong mga pare, ang atong simbahan dili na kinahanglan musulti pa kinsa ng tawhana kay kanagon no sa moral o kana bang ethical standard murag dili kuan ba dili kay siya maayo ba kanang atong hisgutan ng ngalan kay tao magunda murag sa higher ba nga ethics murag dili maayo nga imong pagkauwawan ng tao, di ba? Then labi na pananglit mingon ta nga hisgutan na to ang ngalan sa kandidato, ayaw na ninyo butuha si Mr. X kay mupalit nagbuto, o dili na siya maayo, kinirang usa no ato pa yung isulti ng ngalan sa kandidato nga atong butuhan, mura na siya og para sa atong kanabang ethical standard murag dili maayo kay mura ba og magpasakit ta no sa atong isig katao, sa atong isig kakauban nga ipaklaro gyud nato, ipapubliko gyud nato nga wa ta mo butar anang tawhana, di ba? May ipaklaro. So ingon ani kung ang atong simbahan igo ra mo muingon nga ayaw mo boto anang mga kandidatong dili mo tinud-anon. Dili maayo ba? Dili mutuman sa unsay gisaad. Muwa na atong simbahan. Nakaron kitang mga parokyano, pananglit duha ra ka kandidato. For example, duha ra ka kandidato sa pagka-presidente. Ang usa maayo, ang usa dili, kaya ang usa mamalit og buto. No. Bisan ang atong simbahan dili musultig kinsay atong butuhan ngalan sa kandidato, mag-usa ra man gihapon ta ngano man. Kay pananglit duha ra ka kandidato. Then ang usa maayo, klaro kay ang usa dili. Ang usa, so pag ingon sa pare nga atong butuhan tong maayo, gatong dili mo palit og buto. Na bisag ang pare dili mo sultis ngalan, mag-usa man ta tanang mga Katoliko kung motuo ta sa sultis atong pare nga butuhan na tong maayo. So di na kinahanglang hisgutan pa ng ngalan, di ba? So mao na ang panaghiusa sa nga gitudlo sa simbahang Katoliko, di na kinahanglang hisgutan pa ng ngalan. Sabot-tabol naman na. Gani maayo kayo ang sistema nga gitudlo sa atong mga pare sa pagbuto kay high standard sa ethical, no? Di ba ang teolohiya sa Biblia, di ba galambo? No?
mo po na ang ethical standard po nato galambo. O ina naman pananglit sa daang kasabutan, mata sa mata, ngipon sa ngipon, no? Gi-emphasize ng kana gyung away yun, no? Kana bang ngipon sa ngipon, mo bitaw tong diha sa Old Testament o karaang tugon gihulagway ng kanang patay, pero sa bag-ong kasabutan gi-upgrade na sa Ginoo, naglambo ang teolohiya kay ingon ang Ginoo nga kung bunon kuno ka og kuan bato balusag pan o kaayo na kuno moy atong ibalos dili na ng bato, dili na ng dautan. So ingon ana pud ang atong ethical kay kami kag ethics mo duol na sa morality, no? So mo na kag ethical standard mas maayo gyud ning gitudlo sa atong mga pari kung mag-eleksyon nga di na kinahanglang i-broadcast pa nato kinsa nang tawhana, kay murag mo ana pa mahinawaing pa ng ubang kandidato nga niingon ng pare nga katura sa gibutuhan ako dili, no? May manang isikreto nato kay dili pod masakitan ng laing kandidato nga wala nato butuhi, di ba? Ikaw kuno tao ramang ka muingon ng pare nga katura siya si Mr. B ang butuhan na to si Trapulano kato si Trapulana di to toy ayo to butuhi ug muingon ana tong pare na di ba masakitan tong si kuan si Trapulana kay gi-broadcast gyud sana gi-bulgar gyud sa kuan publiko nga wa siya butuhi. Uwingon na dili mahayo na. So kanang black voting para nato, no, dili man naingon bawal sa atong balaod sa tao kay gitugot man na. Gitugot mo siguro na. Kay nganong wa man na dakpa so okay ra na, no, black voting. So mao na, pero kanang black voting makakuan ko ana, magkakomentaryo ko ana. Para nako kanang klasya sa sistema sa mag-elektag kanang kandidato dili na siya maayo nga atong ipatunhay na, no? Ang akong gustong i-endorse kining gitudlo sa tong mga pari nga ang sistema sa eleksyon nga gibawalan gali ang atong obispo nagbawal sa mga pari nga nga gamito ng pulpito sa pagpangampanya og usa ka kandidato, di ba? Naay pari nga masakpan ana na ma-disciplinary action sa obispo. Gani ako na manggali ko'y amigo nga kuan ni sulod kandidato nagistorya gali mi. Pero ako siyang gi-explainan kay kuan man, no? Ako man yung gitamdan ng baruganan sa simbahan. Naglikay gyud ko nga mangampanya gyud ko ngalan sa tao. Mabisan pag amigo nako, no? Gani mga tinahod nga tigpaminaw ang akong asawa di gali kahibalo kinsa akong butuhan sa eleksyon, no? Kay kanagong eleksyon giisip nako na ng sagrado. So kung unsay ethical standard nga mas maayo atong ipatunhay mo ni atong sundon. Kay ngano nindot kayo na kung mo lansar ka karon di ka masakitan ngano man kay secret balloting man secret ay ana lagi. Lain kay paminaw no imong amigo wa mo butar na to mahibaw-an nimo kinsa nang kuana amigo nimo may nang dili mahibaw-an kay dili mabulgar nga wa na siya mobuto nimo, no? Ana ban mo na nga kanang sistema sa pag-ilik og Santo Papa mo na akong gikuha ag base ngano nga sa atong eleksyon ron kuhan dili ko mangampanya ngalan sa kandidato. Ako lang tanaw ng kinsa ng mga kandidato nga duol ra sa kana bang morality ba, no? Kana bang mahadlokon sa Ginoo ba, no? Nya na araba po ikuan pananglit og parehas tanan kandidato way mapili na mo man atong pagtuo dayon nga choose lesser evil, no? Pero akong nabantayan atong mga church authorities, mga pari, murag dili magparehas pod og ilang personal reflection ana, no? Kay naamboy pari nga muingon nga kuan yun mura ra gihapon kag nagbuto og evil ana nga choose lesser evil. So evil ra gihapon. Pero ang uban pong pari muingon sila nganong mo choose lesser evil na lang ta kay kuan man gud wa man lain gud then mura man pug magilty ta nga makadaog itong grabe nga evil. No mo na nga mo choose na lang ta atong lesser evil sa pamasin nga makadaog siya kay dili ra grabing distruso nga mahitabo sa tong nasod kung siya may makadaog, no? Mao na nga sa akong reflection pod personal diri ko sa mga pari nga niuyon anang choose lesser evil, no?
Anyway, dili man ni dogmatic. Kuan naman ni mga kuan na ni, mga reflection na ni sa atong pagtuo. Kita gong Katoliko basta kanang dili gali dogmatic, allow ta nga dili ta magparehas og Dios. Dili ta mag-allow ta ana, no? Pero dogmatic na gani, opisyal na gyud na nga kinahanglan gyud ta mag-usa anang baruganana, kinahanglan gyud ta mag-usa. Pero kanang mga inana politika, dili man ni dogmatic ning politika, no? Kay ang atong dogmatic theology man, no? Mao na nga ako mo diri ko mo side sa mga pari nga niuyon anang choose lesser evil kay ako kung hunaon pod kung parehas tanan politiko way mapili na unsa man naturon alang-alang mo boycott ka na pananglit mo daog hinoon tong pinaka-evil murag makonsensya pud ta ana may na lang nibutar ta atong lesser evil kay ug mo daog to siya dili ra grabing distroso atong nasod di ba? Iyon na atong mais-mais pod, no? Pero mao na, no? Atong giklaro ninyo nganong ang atong simbahan dili mo endorsar og pangalan gyud sa kandidato kay una atong nasabtan nga gilikayan ng kana bang embarrassment pod sa ubang kandidato. Dayon, dili man ta makaingon nga ang mga pari wala magtudlo og panaghiusa kay kung wa pa nagtudlo og panaghiusa ang mga pari dili na unta mohatag og kanang guidelines. Dapat nga nihatag sila guidelines but pasabot gusto nila nga mausa ta sa usa ka giya tamdanan sa eleksyon. Ug sundo nato di kung gisunod nato ang guidelines sa mga pari subot pasabot na usa ta sa guidelines. Dili kinahanglan nga ang pag-usa kinahanglan yun ng black voting. Dili walay example na sa Biblia kanang black voting. Di manggali mabasa ng pulong black voting sulod sa Biblia. Gani ang example nga mahatag nako ninyo nga dunay usa ka katungdanan na bakante dayon nag-eleksyon sila kinsay napuli dili man to black voting ripa mangaling to. Example kadtong katungdanan ni Judas sa pagka-apostol na bakante man to. Di ba niingon si Pedro diya sa buhat 1:20, no? Doon na untay mo puli sa iyang katungdanan. Nag-eleksyon din sila nya doon na to'y silbing duha ka kandidato si Matias og kinsa tong usa og paghuman resulta sa ripa, no? Gipangayo ang kuan pod lamdag sa Espiritu Santo si Matias mo'y napilian. Pero wala gyud mo moingon si Pedro ato nga automatic pag-ingon nga oy kini duha ka kandidato ni nagbuot din si Pedro nga kini gyud ditso si Matias gyud kini gyud mo gyud wala. Pero pwede po noon ang kanang gitawag na to appointment labi to sa una. Pero kung kanang eleksyon gali, example gali eleksyon, dili appointment, eleksyon, ang example katug yung nabakanting katungdanan ni Judas. Wala gid sila ga black voting ato, garipa sila, no? Mo na example sa eleksyon sa Biblia. So mao na nga kanang black voting dili na biblical. Mo na nga dili gyud ko kaingon nga kanang black voting husto na nga panaghiusa. Kay dili man tanang klase sa panaghiusa husto. Na manggali mga grupo sa mga adik-adik gausa pod og kuan, na manggali grupo pod sa mga pusher. No? Nya, sakto pod na sila kay gausa. Okay, wa naman tayo igong panahon. No, ugma Domingo man alas 12:30 ta sa hapon, no? Sa Tulumanon Lamdag sa Kahitasan, no? Human yun sa Sangka sa Katarungan. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Sa atong talahurong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Caermari, uban sa mga kaparian. Kini ang ubos niyong alagad sa mong Tulumanon Lamdag sa Kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa technical side, Danilo Luod og Expedito Ilumba, hangtod sunod gayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga,
panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.